handog ng Guys, good morning! Happy New Year to each and everyone! Sarap. And karon guys, January, it's first day of January, first day of the year. So ni silang duigat akong kauban kay ang isahang mga silingan doon ay labaw po na isang biktimang udit. Hoy, nagmong magkuno ka kan. Ipa-check up mo kuno kasi imo kan. Wag lagi kwarta na kuha. Kay uy kwarta kalawan sa anis. Labaw pa ni isang injury, na-injury ni isang udit. Guys, di malas. Yagi anak bagdong audit. Nahog pa dyan pag-repair sa bahay. Sa agamong porma, tanawa Pero pasalamat gyapon mi guys kay buhi. Oh yes. Siga gyapon mata. So na kita ninyo ang ilang kahimtang dani man itong kan Pamilya guys nga konsed kanang totally wasat. Wala din sila pinayanan. Wala din mga Pinoyanan, so lima kabay dani atong pangtagaan, okay? Sige, pag ay Dusa. ano ba mo pali ay. Guys, magsugod na distribute si Johnson Baby sa kuan among ginagmay ginabang. Yes. Ay bugat og Osaka dress chicken. Ay salamat. Si Ostero family. Ay, salamat. Jake! Cuenca. Silingan niyo poblasyon. Yes. Salamat. Apa nagpadung Apoy pag-upay? na Grabe ka mong gagyan, no? guys, ang among tulay diha. Perting ba na ingaron nga magkuhan. Sus, Ginoo. Adlok tag mahog sa hanging beach mi magagi. Bitag mahog o kanto ni sa kahog. Sanaol. Sanaol. May tani ko silang magkuhan kay man guys kanay. Matitaw. Agaw, guba pero